Asong po din, no? Aso eh. Kahoy ko. Isa. Ha? Isa lang. Oh, mga viewers, nag-ayos sila sa kuan, nag-repair sila sa kulungan sa manok. Amay mo anak tol. Gawon man lang, gawon. Pabilisin mo. Gawon mo na. Sagot ka, boy. Ano guys? Ay, Grabe dump truck sa mga agi eh. sa tapos. Hindi pa silo. Hindi ma. Cutter na sa katong sa kuanton, katong sa semento. Oh. Hindi kay Bran wala. Kana may gwapo pang batog bala sa spoksib. Bukan na. Asiro kay na ba? Na katukatig boy nung ini kayo, nawa man daw. Iwat sila og blade. Dito dire ang linya. Ako nang isa dire basic kaya. Okay kayo? Ha? Upi na kayo. Unsa ka na nga tribu na lang malain mag Ha? Sabay? Unsa ka na nga tribu na mga tawala? Buwak-wak.
buwak, wak. Isa na lang ko. Isa na siya. Pantagis mo. Oh. Paborito na mga grabe na makain dito. Biasa ng kupal na. Kadulot ka sa boy. Ang usaw. Tutulog ka ka. Ay, tutoy! Tapos sinubok ni. Eh! Karga ko turon. Alam, dito na mo. Palito mo, dito na ako dito. Bakit yung dali mo? Hindi ito bakit tuot mo. Alam, kung gayo mo, pagkis na po ako. Wala ko permit. Dito. Bato. Ay, mo man nilinik mo. Ay, ka na nagdasa pa kasaka. Asa man nakuha mo? Nangayo ka? Balik na pa ng doon. Mo na pala dito. Ano ba maata? Dito. Daghan na dito. Oh, yan ko. Si imong kuya mo kuan si Pascual ba? Ay kuan mo. Ako katawas-tawas ka mo dito. Palit sa kuan mo. Bisa ginanao? Kana? Ay, nilog kayo na ay. O ba yung pangkakuan ako sa una niya, Diyos, kapantay ka atong kang Darwin. Na ba atong mableed ni pating dito? Oh, nanay piso mga viewers no. Ang sudlan na dai. Pila ka buk piso kol? Pila ka buk piso niya? Siyam ka. Lubong man sa Italonggong. Ito siyam, shout out to ya. Ang duha mo Itong kankuan diha. patay. Ate Ikay sa iyang vlog. Yan guys, nasudlan na oh. Nala sila yung mga bintana dahil. Ha? Asa bang mama anak kol? Di, papahanap po. Agi karton na din eh. Kaya nga, o pagay suwap, no? Hindi naman tubig yung sa. Kaya supan po. Oy, wala may balibang liog ani kol, mura mag-iyawonon eh. Eh, Texas na. Texas. Ha? Texas na. Patay lagi na. Patay na kuan.
bata lagi ko nag-away na sila kubraw. Kana, Ma? patay lagi kubra lagi. Kuan, kuha ka. Sige, sige. Kuha na pala ginaan. Kuha na pala yung Shout out na ako si Ate Mikay Vlog. Salamat kayo sa palagi mong panood sa aking video. Salamat po kayo sa nag-subscribe. Salamat kayo sa suporta. Hoy, suportahan natin si Kuan. Ate Mikay Vlog. Guys. Okay, dire ko to. Bang akong video. Ako ng putlon. Good morning. Bye-bye.